Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Sorry, day Atina. Mamugos mang yun ka. Tinuod gining akong pagduda. Nga may relasyon sila. May relasyon sila ni Sir Bong. Ang manyakis nga Bong. Day Atina. Sorry nang amay. Di lang ako magdugay. Ha? Oo, sa dili ka magdugay. Oh, oy, iya magikuha ang napsak. Ay, Inday Atina. Asa ka man? Mubiya na ko din manang. Oh, unsa? Mubiya ka? Asa ka man? Mubalik ra ko. Inday Atina. Basin ba ya og ako'y nakaingon nga mubiya ka? Ayaw ka na gunahon manang. Basin ako'y nakasala. Wa ka makasanang. Wa. Unya, nga numubiyak ka man. Kinahanglan nga, ako ning buhaton. Pasag di lang, bubalik ra unya ako. Day Atina. Sige nang amay, adto na ko. Halan ako, unsaon naman lang ne? Nibiya man sa Tina. Puy, anang karuhis kinapuhi. Pero usa ka impirno. Nagtuo sa Sir Bong nga nituo na gyud kaniya. Kung unsa siya kabuotan. May relasyon gani silang nanay. Laliman ka, dili pa siya gusto nga makigribal ko niya. Diyos ko, Lord. O si pagtuo niya, mupatol ko ni Sir Bong. Mga sungayan sila. Inyong gibuang akong Tatay Alan. Nilambong akong kasilag kag Tatay Alan. Gani, dili na ko gusto makita pa niya. Pulos sila nagtuwa og kayo. Pulos sila mo hinungdan. Pulos sila mo hinungdan. Bay. Uy, nga na ko, uy. Tanaw ka na yung rugla kung makayang giuna-una ni mo. Kuan ba kining kung tinudon ni Apple nga iya kong tabangan nga matultulan ko ang imutang nga litsura. Ato bangon baka kultsura, no? Magigsulti baka siya nako. Bay, kaya ni mo makikita niya? Kaya ko na ko, bay. Unsay pasalig ni Apple? Karong adlaw. Iya kong tultulan. O, mao ba? Pwede ko yugan ko nimo. Bida sa na istorya. Uy, kuyugan tikap sa kasa. Salamat, bay. Unya, wa ka babala ka nga mag-abot mo kusab si Bong. Katong ni Tamparos o ni Tiyo Nugar mas ako. Kato siya. Oh. Okay, bay. Andam ko. Unya, makita mo, tingali, tiunan sa kasarmas, pusilon ka. Okay, rin, bay. Wa naman. Hurot namang talaw na ko, bay. Bay, alam. Hurot ng talaw na ko. Tiunan ko niya karmas. Pues, kauno na ko ang mga bala. Bay, alam. Unsay kasulti ni mo humba sa gipakitang lihok ni Juna? Klaro man ang dating, sir. Unsay klaro ang dating? Klaro ang dating. Hadlo kay Juna nga magkuba na nun. Mabugha ni mo sa Tina. Humba, Kapila to si balik-balik yung tawag ko, sir. Nga no, kung di ako nag-drive sa sakanan. o ikaw nagsulti nga tuwa mi sa beach resort. Ay, wag ko magtuo nga makapasil nyo dito, sir eh.
Pero wa makasud. Pero... Unsa na magyud, sir? Buka na, ha? Oh, Ay, kini. Uy, hupaw man. Yan naman. pakyas. Ha? Pakyas? Ay, imposible. Si Sir Bong mapagyas? Oh, come on. Ay, kung patuan na siya, Roy. Sukad. Wa pa na pakyas si Sir Bong kung babae na hisgutan. Tinungod ka na. Pero kang Atina, pakyas ko. Oh, Nakadungog ka. Pakyas ko. ay, nga nung taon, sir. Tulo ka pagi ang akong tang i-apply. Unya, kay sa permero, pakyas mo ko. Kaya ako gibutang nga sleep well, dili si Atina ang nakainom. Uy, kinsa mo din nakainom, sir. Ako. Ano? Ikaw? Ano? Pag ikaduha, nagtuo ko nga mulampos na. Di siguro na mo nga dili gid siya makalikay. Ang duha ka baso, mo among gibutangan. Pero ang hinampak, wa mo inom. Lihay di kayo, sir. Oh. Mao to nga nagkahukom ko. Oh, sabay ka tulo, sir. Ang ikatulo nga paagi nga nahuna-hunaan na mo mao nga by force na. Rapi, Rip. Mao na. Lampos na, yayay na. Wa gihapon. Oo nga nung ay cooking na nga. Di ka magapiog ni Atina, sir. Wa madayon. Nga nung wa man ba dayon, sir? Kaysa dihang ako ng buhaton. Nakita nako nga si Atina gitripan sa akong sakop. Usa? Kahilas. Gitripingan? Usang klase ang stripping, sir? Abi nimo, gitamparos. Oh, Pero may sukol bitaw na sa Atina humba. nisukol. May sukol? Buang nga lagi. Oh, Di ko magkatuo. Nagkuyapan si Boy Bangas oh, nga naigo sa kumo ni Atina. katong dako kayong tao. Oh. Usa. Wala lang ko mangahas. Dibawa ka ning lawas ta nga pagromansa man eh. O kung pakig-away na hisgutan, di na ko mo gamit o kusog. Abit. Gamiton ko na lang yun ang akong armas. Aron pusilon ang kaaway. Maudin na ni tabo, sir. Pakyas day ka, yayay day ka day. Perting sipo ka sa kung uhong ba. Sa dihang naabot ni sa Mountain Resort. Misugad si Chuna og nanudya na mo. Hubog! Nako! Nagtuo tingali si Chuna. Nga di nako siya isalindot. Gibiyaan man gani nako ang usa ka celebrity. Siya na ba noon? Nakaluto na kog init nga sabaw para mahigop ni Ma'am Jonah. Wa pa man gyud siya nagmata. Hapit naman mag-alas 8 buntag. Pukawon ko na lang tingali siya. May nanuktok. Sa bang oras di ay... hapit ang dalas utso. Ay, dagang gini ako na inom da. Si Athena. Si Athena. Amay. Ay, kaon na ma'am. Di ay init nga sabaw. Amay. Anong ako ra? Si Athena. Si Athena, ma? Pukawa, aron magdungan mi kaon. Ay, wa man si Day Athena. Ha? Si wa si Athena. Asa di siya? Ay, nibiya na, ma'am. Unsa? Nibiya? Ay, nibiya na siya. Da ang iyang mga gamit. Amay, buti may pasabot. Nilayas nga akong anak.
Ay layas na gayo tingali to, ma'am. No! No! Kanong nilayas man siya, ha? Kanong nilayas siya, amay? Ay, tungod tingali kay imo magibalik-balik tamparo si Day Athena. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!